bitaw. Apan si Jinjin mao ang nag-antos. Imo siyang gibilanggo sukad pa niya itong gamay pa siya. Dito siyang kwarto. Tanawa, unsay nitabo ni Jinjin, gidudahan nga retarded. Duda ka dyan. Dili kay duda nga retarded. Retarded yun. Sa ato pa, di yung kamusugot. Nga pa eskulahan na ito si Jinjin. Dili. Akong gusto ko magkatuon siya, ikay mag-tutor niya. Kay ako, di yung ko maghago-hago pagtudlo na ng retarded. Mo ba? May igsuon din yung retarded si Shinper? May anak di ay nga retarded si Vincent Peruela? Di man sa matawag na kuan pa kanang retarded kanang kasabot man siya kung sultian good nya kuan lang kanang bata-bataon lang gyud siya. Unya, na-discourage ka tugod ni anak. Wa pa oy. Wala lang gyud kasabot sa akong gibati. Gibati ngon sa? Gibati ngon sa lagi. Kuan man gud pa kanang maluoy ko anang Jennifer. Unya kana si Jennifer mo na siya ang maguwang ni Shane Pearl. Kato gani ilang giingon na retarded. Nya every time na mobisita ko sa ila, akong pangitaon sa akong mga mata si Jennifer. Diyan ako may buhongi mo. Kay maluluyon kay ka. Natong gamay pa ka. Dahil ka pamuto sa mga daang sinina. O gino'y panghatag sa mga batas kami. Unya, kay mo bagay palutuan o pagkaon. Imo pagkaon. Mukartla ka sadya o aligre. Ang chibuina sa mga bata. Naputo lang na sa dayang gikuha ka sa mong ante o gidaga sa Manila aron ato ka paskulahon. Kayong gyapon ko anak pa. Ug hantod ka bang gani na kung makita mga street children na nara sa siras, nara sa mga skywalk, higda-higda lang sa gugaw kayong mga saog. Nya, doy kay ba? Nya, di sad sila mahadok na magkasakit gani. Bunga na sa kalisod. Kaya saon, bisag way kwarta, sa way pangita, sa nagkalisod, ala pusot-pusot ang pagpanganak. Ang resulta, ang mga bata ang ilang anak mo nag-antos. Mo na. Pa, kanang balikan ta to atong tema ganina kanang kahit sabat ni mama ha na kanang naigsuon si Shane Pearl nga bata-bataon ha. Pa? Ayaw ka balat ka. Okay. Salamat eh pa. Basta! Nadungog na nimo ako kung Vincent! Perla, dili manimong ikaw na lang ang magbuot din eh. Ako ang padre di pamilya. Ako ang angay nga masunod din eh. Basta! Di ko masakot nga may eskwela si Jinjin! Mauot ako eh! Kung sa tumahimo, ato nang taguan ang atong anak nga usa ka retarded! Uy, Perla, ayaw pagsuting mo ni anak. Ano ko tawag ikaw ang atong anak? Tingnan no, ato bang pagbuot nga maingon siya ni anak? May mama Vincent! Ay na kong lalisa! End of the discussion! Di man sugot Mama Pearl. Eskwela Jinjin. Dili lagi tayo. Sa kadugayan, hindi mo sugot na. Di mo sab si Ma'am Pearl may masunod ng baya. Ang tingog man ni St. Vincent. Sa sugot ka. Mama Pearl, tulong. Gusto man Jinjin eskwela. Gusto Jinjin magkatong basa o suwat. Ay kabala ka day. Sige, pagluan ti ka day. Sa kadugayan, maurang ka musuwat. Nya, basi na, kung magkamaul ka musuwat, musugot na sila, nga mo eskwela na ka. Tanaday. Concern lang. Nag-check up lang ko nimo kung miabot na ka sa inyo. Sort of monitor. Okay ra ko Shane. Ano siya pag-abot na ako sa amo. Nya, for the grace of God, naabot na ko safe. Praise God kung mauna. Thank you kayo sa concern ha. Sige. Sige, bye. Wait sa, dili na ka gusto makinsulti na ko? Gusto man, pero medyo labad man gud akong
Nya, gusto kong pahuway gani. Ah, okay. Ito man na lang nagparang sa tamol. Kung napa ko sa mong dool, ako dyan magpatumar ni mo. Thanks kayo ah. Sige, pahuway una. Get well soon. Bye. Sige na day ha. May mana ang batal na po. Kaya dali mo tubo. Dali mo ako na mo bright sa mo ha. Nakaw, sige, ikaw na lang ako sa nagtudan ha. Katulog na lang ha. Di lang po, Jinjin, uy. Ano man? Nananghid na kanay dongdong. Wak pa. Sige na day. Tuog lang dito. Bisag wak ka magbuka. Katuog lang kay mananghid na kuro ni Ma'am Pearl o ni Papa ni mo ha. Ni Sir Vincent ha. Asaday ka dongdong. Ang paulay sa kus amo day kay bisitahan sa nakong papulimos kung anay sa Mindanao. Biyaan ni mo Jinjin dongdong. Dili, uy! Biyaan butaw! Mo adto na kong kadiyot, unya mo balik ba dayon ko day? Ako ra to silang bisitahon kadali. Ha? Ay lang kabala ka day Jin ha kay mo uli man dayon ko day. Ay, kuyog na ni mo Jinjin dongdong. Ay, di man ito na mahimo day Jin. Uy, kalayo ang kinang amo day. Igabot na ko sa pier, mag-tracking pa man ko. Sige na day, tug sa nga to day kaw. Kaya musugot si Ma'am Pearl o si Sir Vince. Manghipos din kong dali-dali sa kong mga sinina. O makalarga na ko. Sige na day, ha? Good girl man bitaw. Sige na. Good girl man, Jinjin. Parang day na. So, ang good girl, mutuman man na sa isulti sa makuwang niya kita, di ba? Okay. Sige na day, oh. Lahos na dito, ha? May katog sa kwarto. Good girl man, Oh, good girl man. Bye-bye na yun. Bye-bye. Tawag dito day, ha? Ikaw na lay lahos. Ug mga walay sukod, mapailubon ug matuod, gihatag mo sa kalumog, luyo sa mga pagkulang ko. Bisan pa magmasalay po, kapasayloan akong naangkon. Ako